Kung kamoy inahan ni Jesus, niya sikat na kay siya, niya human ha adayoy niingon, niya ikaw naakasluyo ba? Kay pagsulti anis babae, silas Maria, iyang mga kauban, diha ra masas duol. Niya niingon dayon ang tao nga pagkabulahan sa nanganak ug nagpasuso nimo. Niya ang tubag ni Hesus niingon siya nga bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Unsay bation nimo isip inahan? Unsa may imong bation? Wa man ningon si Jesus, bitaw akong mama bulahan kayo. Mura mamog nangamatay na. Unsa ba imong bation ba nga ang tubag ni Jesus ingon ato nya ikaw mama ka? Kaya gipasabot ani si Maria man. Niingon man ang tao, pagkabulahan sa imong inahan. Pero ang tubag ni Jesus, wa siya mingon, bitaw, bulahan gina akong mama. Ang iya hinong tubag, bulahan hinuon sila. Mura man gani gikumparar. Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mga igsoon, kining tubag ni Jesus nga niingon siya, wa siya mo diretsog ingon ba, bulahan gid bitaw ang akong mama. Wa, ang iyang tubag niingon siya, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuma niini. Iyang gi padayag nga sundan ninyo ang akong mama. Ang iyang tumong ani ba sa ako lang ubos nga pangagpas ningon siya ang akong mama nga mo'y nagmabdos nako og nagpasuso nako nagpadako nako bulahan sundan ninyo siya aron mahimo sad mong bulahan. Ayaw mo pagsigig daig sa akong mama, sunda siya. Gilingay mong tupad ing na gusto ka magmabdos o Ginoo. Ingna ba? Ingna. Gusto ka? Gusto ka manganak o Ginoo? Ingna. Kung sa may gibuhat sa iyang mama, iyang gitagaag higayon na ang pulong sa Dios mahimong tao. Si Maria mo'y hinungdan nga ang pulong sa Dios nahimong tao. Mao na nga ningon si Jesus, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Kaya nga atong pagtuman sa pulong sa Dios, ang pulong sa Dios mahimong tao. Mao na tinuod. Si Maria mo'y model and the best model na duway makatupong niya. Ngano man kay way pulong sa Dios nga gibalibaran ni Maria. Gidawat niya tanan hasta ang pulong sa Dios nga nagingon magmabdos ka bisag di ka hilabtag lalaki. Gidawat ni Maria ningon siya matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan ang samtay gisgutan sa unang pagbasa. Hoy, minaw mo? Pa mo na minaw? Unsa may gisgutan? Karon na ilak ko na nga ang Dios walay pinalabi. Pasabot, tanang tao sa kalibutan, basta mudawat sa iyang pulong, mutuo niya ang iyang gihatag ni Maria, ang iyang gihatag sa mga apostolis nga grasya o gahom, ang iyang gihatag hangtod karon sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo, nga naghatag o naghimo na ganig daghan kay mga milagro, ni sikat nagmaayo, ihatag day niya sa matag usa nato.
Ang gitudlo din ni San Pedro, ayaw mo pagsigig suroy anang mga lugar, gukod anang mga tao nga sikat kaayo, tungod kay makaayo og masakiton, unya kung magpaampo ka, matuman dayon ang imong giampo. In short, murag naay mga milagro ba, gamhanan, kusog man kay tana. Adto ko didto kay gamhanan kay ito, muadto ko didto kay gamhanan kay ito, mudagkot ko didto kay gamhanan kay ito. Mahog na lang hinon usahig tuo-tuo. Ang gusto di ay ni San Pedro, makaamgo ta nga ang pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios makapahimo natong liwat ni Maria o maangko nato ang tanang gahom o grasya sa Dios kay wa siya'y pinalabi. Bisag taga Compostela, mahimong gamhanan. Gilingyan na sa di mong tupad. Ing na gusto ka mahimong gamhanan. Ing na. Ay, nag-ilog sa gahumay. Atong mga politicians, gusto kay mahimong gamhanan. Hala, sila gyud magbuot. Bisag wa na kauyon ang mga tao, ilag yung ipamugos ng impeachment. Bisag ang atong gikinahanglan, bugas, maubos ang plitihan, maubos ang gasolina, makit-an unta nang gipangkawat nga mga billions nga masubay unta na. Hala, impeachment kay ilang buhaton kay sila gyud masunod, kay sila mo'y gamhanan. Di gyud mauwaw kabagag naong nga magsigig impeachment bisan wa nila gi-address ang atong tinuod nga panginahanglan, labi na gyud ang mga kabos. Nganong naingon ana man sila kay gusto mahimong gamhanan, pero ang tinuod ang gahom mga igsoon naas pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Dios. Be, na ako ro'y ipakita ninyo nga pulong sa Dios. Unsa man? Unsay gikinahanglan ron sa atong simbahan. Naatay plano na atong humnon ang atong bell tower. Pakita ko no, Mr. IT, Miss IT, ang atong bell tower. Kana, mo ni atong bell tower na gisugda na ron. Nya naasa tay himuon nga Adoration Chapel. Kana, patana maka na gisiradaan pa na diha. Nya maghimo sad ta og bag-ong CR dias ubos anang atong bell tower. Kana na ay na kana. Mo ni atong bag-ong CR, air condition na. Di. Unya maghimo sad ta og Apostolic Activity Center diri sa Loyo, maka-accommodate nag mga 2,000 more or less katao. Ana. Nya gaplano sad tang kana dihang atong dako nga building nga nas gawas nga wa gyud magamit, nya murag paligro na mga hog ang mga scene o kana mga puthaw diha, himuon natong Walk of the Apostles or Alley of the Apostles. Okay ra na? Inana ang naong. Unya kaning atong plaza diri nga gidalos-dalosan na lang naros mga skating nya magdit-dit ra ang uban usahay hasta ako maglaway. Maglinayugay mo sa dusahay. Nakita. Na. Ato nang himuon diha nga mortuary. Kana. Okay mo ana? Pero nindot makaignaw ang mortuary. Murag di man ganahan mo higda diya mga patay, mga buhi, hindi mo higda diya. Kana mo na itong buhaton. Nya kining tanan natong bangko nga gubaon ato gining ilisan og nindot, wa patay design. Nya kining atong simbahan dinhi sa sulod, ato ning i-improve, maghimo pa ta diri nindot nga retablo, ilisan ta ni usa, nya mo expand pa ta diha sa isig kakilid. Okay mo ana? Mauna nga unsa may buhaton? Palit og slot. Nya kay ato namang gihunong atong slot, ilisan natog special nga fundraising nga gitawag natog raffle draw, raffle tickets para ni sa atong pista karong July 25 sa atong 163rd annual pista. Pila may prize ani? Tag 200 pesos.
Pila may premyo? Ang first prize, 500,000 pesos. Anya, ang second prize, 5 katag 100,000 pesos. Ang ika-third prize, 8 katag 50,000 pesos. Unya, ang consolation, 40 katag 15,000 pesos. Okay mo, ana? Pamalit na mo. Naadias gawas. Maurag yapon inyong paagis pagpalit. Naadias gawas, lamisa, mudool ra mo, nya isuwat ra na inyongan, nya moingon mo, usa ka ticket, tagaan day mo, hatag day mo 200, nya tagaan day mo ticket. Nya kamo nay mosuwat dito sa stub, inyong putlon, nya human dayon inyong ihog sa atong drop box. Kana namtay drop box diya tingali. Ana. Tarong agsuwat inyongan kay mapilian mo og di gani klaro amo man ang ilabay. Kay mahimo man ang scam. Angkon-angkon nya tanan diha. Ang inyong ngan o ang inyong cell number, ana, kung butangan ninyo address, na pa may space diha, gamay, butangig address. Pero wa mi ni-provide og address. Kaya importante, ang inyong mang stub, kaya inyo man tong i-partner sa katubang inyong gigunitan na kaputol ba, mao man to inyong i-presentar. Ana, mas importante ito og ang inyong cell number. Og ang inyong ngan, of course, nya presente mo og ID, pirmahan, mo na. So, okay mo na. So, sugod ta karong pamaligya hangtod sa July 22. Kay July 25 may atong pista, basig mo close na tayo ika-22. Pero dili gini siya sa premyo magdaog. Ang ato ani na makatabang ta sa atong mga proyekto nga gihisgutan. Nya kamong mga online parishioners, ang inyong buhaton maura gyapon mo padala mo kwarta either sa atong bank accounts kaning atong gibutang sa atong screen or sa atong GCash accounts nga ni asad sa atong screen or sa atong kwarta padala. Pwede na nyo ipadala. Unya human ang inyong buhaton mo message ra mo nako or dining mga ngalan dinhi na kining akong gipadala nga amount ako ning ipalit og raffle tickets. Yang buhaton na diri ang atong IT mo communicate ninyo pinaagi sa inyong contact number. Nya sila na maoy mo negotiate ninyo para ma-facilitate nga makakita mo sa mga tickets nga inyong equivalent sa inyong gipalit o nya inyo tong i-keep ang inyong kanang picture sa inyong ticket nga send through online nya og kamoy mapilian amo sa tong pangitao ninyo kung taa ba ninyo ang inyong kopya sa ticket o katong number. Og naa gani mo'y kopya nya kuanay na magkaina sa ato dire nga hog dito sa box, kamo gyapoy mo daog. Okay? Mura mamog na nga luya. Sige, basta mauna ni Roy atong mauna ni Roy atong unang bag-o. Kutob ra ni sa July 25. Unya after sa July 25, either ibalik na to ang slot or wa na tay fundraising. Kay mangundang na ta. Ana, kay nahuman ang atong project. Inana. Di ba? Ngano magsige pa man tag fundraising og nahuman na tong mga projects nga atong gihuna-huna. Kadto na igo na to, mamahuway ta. Di ba? Ana. Pero dito mahuman, hangtod ta mga matay di tampahuway. Og nganong ako man ning gi-insert karon, kay ang Ginoo dili siya mosugot nga atong community magpabilin nga naa sa bati nga kahimtang. Basta naa gani Ginoo mga igsuon mag-anang ginagkanindot kay ngano man ang atong pagtampuhay sa atong gugma munindot man, makapanindot man. Tan-awa ninyo dito sa mga original nga lugar diin ang Ginoo nagsabwag sa iyang mensahe. Europe, dito sa Italy, Spain. Tan-awa ninyo ang ilang mga simbahan, purting mga ninduta kay init kay ilang pagtuo. Munindot yun.
Karon ang atong simbahan din naunsa man, nag-anam ka bati, nag-anam ka nindot. Pagkahinay. Ang sa inyong tanaw? Nag-anam ka nindot. Panindota, pag yun, kaya ron mo kusog na gina inyong tingog. Kung matuman to katong akong gibutang diha nga mga projects, makaingon yun mo nga pwede na tang mga matay. Na may mortuary. Di ba? Nya din asad mo mga matay. Nga naman, di na mo magpugong-pugong pag-atog CR. Kaya na may CR niya diha. Nya diya say CR dire. Di ba? Dali ra. Hindi na mo pwede nga anak pa mo agi, mapandol pa mo dito, mapantok pa niyong os ba to. Diha, masod naman nga to. Nya, pwede na saan mo mag-ampo, maghilak-hilak mo, diha sa atong Adoration Chapel. Di na mo maghikog. Nga naman, maka-pour out naman mo diha, buwagan mo sa inyong uyab, hilak mo ni Lord, yan, taga-itang mo bagong uyab, ay gawas ni mo, kita din kag sakristan. Sana all. Nya, ingon din sakristan, oy, miss, hubag lagi na imong mata. Siya, ay, broken heart ko. Siya, di aman sa ko'y pieces of my heart. Ako ning ibutang dias imo para makompleto. Ay, kanindot, no? May lang mo katawa, di mo pa.